Nahimong bulahan ang Barangay Cunel Jensan tungod nga sila ang nahimong benepisyaryo sa programa sa Department of Agriculture nga libreng spreader machine. Sumala ni Kagawad Sandy Cunyado nga wala pa sila kasayuran sa paggamit sa machine. Hinungdan nga nanginahanglan pa sila og orientation. Gipaklaro sa opisyal nga mikabat sa 17,000 na ang tao sa ilang barangay. Hinungdan nga nagadaghan ang hugaw maong pinagi sa gihatag nga himan makunhuran ang ilang problema sa hisgutanan nga basura. Salamat kay ani nga ako kay ning tabang ba. At least maka-compose nami, maka-produce nami fertilizer. Pinaka-importante, ma-recycle na to ato ang mga materials diri sa Cunel. Human nga natunol sa maong barangay ang hisgutan nga makinarya, nagadaom ang DA12 nga matabangan na sila sa ilang basura. Gipasiguro ni Edgar Alan Pasaol nga anaa ang ahensya nga nakaanda muhatag og tabang sa mga nagikinahanglan nga sama sa Cunel. Nagalaom usab ang nahisgutan nga pinaagi sa nadawat nilang makinarya, makaangkon ang mga mangunguma niini og abono nga gikan sa barangay, gikan sa mga basura nga nakolekta sa 17 ka mga purok. Sa makadawat sa atong mga machinery atong ambingan para tuloy-tuloy lang atong paggamit ani. And then dakog tabang ni sa atong mga farmers. Sa kasamtangan, gipaklaro ni Kagawad Cunyado nga temporaryong gibutang una sa gawas nga bahin sa Barangay Hall ang makinarya sa rason nga dili makasulod ang sakinan nga nagdala niini tungod nga masangit sa atop pananglitan nga ipamugos ang pagpasulod. In the heart of changing lives, kini si Brigada Danny Casi, Brigada News.